perminti maglabaan ng style eh. Kakuya, ano eh. Kapigid siya kung mga perminti. Ay, naku. Ay. Mga panak ko. Ay, ang sabon. Dong! Push! Push! Push yun, push! Dong! Oh! Unsa man? Wasa ra gutong sabon god, katong powder, conditioner, blow o cooler. Ay, sa mukhang mama eh. Dula tag email diri na. Asa man dapat gibutang? Pangita ako di ako doy. Asa ganing dapit no? Pangita ako di agod. Ay, mukhang mama eh. Ka dapat gibutang. Ay, sa mukha oy. Asa ka to gibutang ang sabon diri? Mandiri. Oh, wala po. Oh, wala. Ay, wala man diri, ma. Ay, pagka na lang yun, pagka na lang sus ginuo ko ng bataan ni. Kung ako'y makakita diya karon, unsaon man ka? Paluduhan di kag asin ron. Okay? Kang wala gid diri mo eh. Wala lagi diri lagyo. Kaduhan ako sige balik-balik diri na. Lah, wala oy. Ano di oy? Ay, gusto gid ka makaluhod og asin ha? Karon ka lang. Asin ha? Karon ka. Paludon di kag asin. Kitapulan ka mangita mataa ka. Paludon ko gasin. Luhod ka karon diri ha. Luhod ka diri karon sa asin. Yung nagnasa ababaw sa aparador. Tapulan yung kayo mo ha. Nasa ibabaw sa aparador. Oh, wala naman po diri ang sabon. Pinsa pa din nagkuha di ay. Pinsa nagkuha. Oh, naka man naging sabon dire. Oh, naka man naging sabon lagi dire. Di man lamang kakabalo mangita lamang. Kisa man nagbutang dire di ay. Paludon ba kunin mo kasin? Dili sa tika paludon karon. Pasayloon sa tika karon. Beating like a drum, gotta touch you right.